Thank you. Isa may ganahan balikan. Dili lang. Sige daw, be. Padungga daw mis pinakakusog nga singgit sa mga wagi pili. Pinakakusog nga singgit sa mga biniyaan. Kini Valencia Bohol. Pinakakusog nga singgit sa mga wayuyan. Gana ko ninyo. Sige lang. Okay ra nang gibiyaan. Kay naang o Caraga o gamong ipanumpa nga digid mo na mo biyaan. Magbalik-balik mi diri sa Valencia, okay ra? Dapat sunod balik na mo ang mga way-uyab, nakauyab na ha. Itaw, kaning sunod nga kanta, ako ning gisuwat para sa akong wife. Ug among i-share ninyo karong gabi una, aron ma-feel sa ninyo ang gugma. Aron ang tanang mga way-uyab, makauyab na yun in taon. In taon pod. Ingon sila ang magpasigaw, flashlight, taman mahuman ning kantaha, makauyab, ug usa. Usa lang. Flashlight. Pwede ba ninyo tabangag pahayag sa ato? Okay. Sige, gani, seryoso nga pangutana. Seryoso nga pangutana before ta musugod. Kinsa ninyo diri ang niari karon nga kuyog ang iyang hinigugma? Shout out na ingon siya, uyab please. Mura namang naka-order chicken joy. Kani, another question. Kinsa ninyo dire ang niari karon nga kuyog ang tao nga wa siya kahibaw nga siya ang imong gihigugma? Sakpan. sakpan. Bitaw, seryoso. Wa ta kahibaw, basin lang ba? Basin, maybe. Basin naghinuwatay ra mo. Ug basin pod, maybe, this is the best time to say, Andam Na Ko. Mga tatang tanan, Andam na ko nga magkuyog tas katapusan. Way pagluban ing akong gugungan. Di mo luban nakitarang kamu daw, guniti ang pwede louder. Ug ako nice. Wow, gugma mo kaniya ang pabiling kahayang ining mga mata na ipanumpa ko na sa kalangitan. Hello.
basig mahulog mo sa lain. Uban. Alright. Gumiti ang akong kamot, paingon ta dito sa altar. Hi ma'am, sa naka-video call. Shout out ni Maria. Sugit sa kaitasan ako pag-imahan. Oh, ang kumamukanya ay magpabiling kahayang nining mga mata. Kita tanan. Ingnay mong tupad, I love you. Muna niya ang chance. Unya kantahi dayon siya ani. Guniti ang akong pamunta, ipunta dito sa huwag akong isungit sa kaitasan ako kang di wow, ang kumamukanya magpabiling kaya. Ining mga mata. Thank you so much. Lamig ang feeling mahigugma, no?